Oh, maingon to. Wa pa na ni utos tingkayan kay nag-init pa og tubig kay magtughong ra siya. Magtughong ra si tingkayan ron. Kay way sudan tinughong lang. Wa pa na bukal. Magtughong ko. Derang tinughong guys. Oh. Tangalag asin, libre ng paniud to. Libre ng paniud to ni tingkayan. Pinapatong din to hotel. Gaso-aso akong tinughong guys. Inita eh. Lamig kayong tinughong.